hayigsoon maayong adlaw or maayong gabi kung asa man ka karon nga nasod or lugar or kung unsa man ang time nimo diha, gabi ba or adlaw. I would like to inform you nga ang kini nga videos naga-remind sa atoa kung unsa ka maayo ang Ginoo sa matag usa sa atoa. Wala nagkulang ang Ginoo sa atoa, it because sa matag adlaw nga buhi pa ta, mao na ang isa ka way nga naapatay paglaom sa matag usa sa atong kinabuhi. And allow me to read the word of God no sa matag usa sa atoa, it because ang iyang pulong mao kinang magahatag sa atoa ug kanang hope sa mga discouragement, sa mga struggle nato sa kinabuhi, no? Kay ang iyang pulong always nag-remind sa atoa nga sa matag adlaw habang buhi pa ta, napatay paglaom. And ang akong i-share sa inyo nga passages karon nagaingon, unsaon sa Dios paghimong matarong sa mga tao. Unsaon kaya sa Dios paghimong matarong sa mga tao, which is kita. Unsaon kaya sa Dios paghimo sa atoa para matarong ta. And kini nga pulong makita sa Romans chapter 3 verse 21 down to 31. And allow me to read this passages nga pulong sa Ginoo nga bisan unsa kadugay ang pagbasa nako sa pulong sa Ginoo, pero ang iyang value sa matag usa sa atoa kung paano siya maga-transform sa atong kinabuhi, nga naga-remind sa atoa nga walay usa ka tawo sa atoa nga matarong jud, pero through God gihimo ta niyang matarong, it because pinaagi kang Jesus Christ. And kini nga verses nga akong i-share sa inyo karon sa verse 27 na siya kanang pangutana, tapos through verse pod gitubag niya ang pangutana para mas masabtan jud nato kung unsaon ba paghimo sa Dios nga ang tao, which is kita, nga mahimo ta niyang matarong. And ana siya diri sa verse 21, Romans chapter 3 verse 21 down to 31. Ana siya sa verse 21, apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tawo, ug kini dili pinaagi sa balaod, gipamatud-an kini sa balaod ug sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tawo pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo, kay managsama man ang tanang mga tawo. Verse 23, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himay sa Dios, apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila, mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Niining paagi gipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong, ug tungod sa iyang pagkamapailubon wala niya takda ang ilang mga sala kaniadto. Apan karon gitagad na niya ang mga sala sa mga tawo aron pagpakita nga siya matarong, ug himuon niyang matarong ang tanan nga motuo kang Hesus. Mao ni ang kanang verses sa verse 27 nga na siya'y pangutana, pero napod siya kanang tubag. Ana siya diri, karon unsan na may angay tang ipanghambog? Mao tong pangutana. Then ang tubag mao ni, wala nganuman, tungod ba kay ang tawo nagtuman sa balaod? Tubag na pod, dili, kundili tungod sa iyang pagtuo. Kay maoy atong gituuhan nga ang tawo himuong matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. O Dios ba lamang di ay siya sa mga Hudyo? Dili ba Dios man usab siya sa mga dili Hudyo? Matuod nga siya Dios usab nila. Tungod kay usara ang Dios, himuon niyang matarong ang mga Hudyo pinasikad sa ilang pagtuo, ug ang mga dili Hudyo himuon niyang matarong pinaagi usab sa ilang pagtuo. Nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Pangutana to,
then ang tubag wala. Gilig-on hinuon nato ang balaod, no? Through the word of the Lord, very klaro kaayo kung atong i-explain or kung akong i-explain ang pulong sa Ginoo. Dili matukib sa akong explanation, no? Kay tungod sa iyang pagkamaayo. But anyway, gusto lang nako i-share ang kini nga passages naga-remind sa atoa nga dili lamang sa pagtuman sa balaod sa Ginoo nga makaluwas sa atoa or makapahimo sa atoa og kanang matarong ta, but it because sa ato ang pagtuo sa iyaha. Kung aduna tay pagtuo sa Ginoo, kato nga pagtuo or kato nga faith nato sa Ginoo makaparinyo sa atong kinabuhi para mahimo tang matarong atubangan sa Ginoo. Again, although walay usa sa atoa nga matarong, but through God nga gipadala niya si Jesus Christ para mahimo tang matarong, unsa iyang i-prefer si Jesus Christ para ang atong mga sala mapasaylo, and through that natay pagtuo kang Hesukristo, then ang kato nga pagtuo nahimo tang matarong pinaagi kang Jesus Christ. Dili mahimong matarong ang atong pagtuman sa balaod, but pinaagi sa ato ang pagtuo sama sa iyang giingon diri sa verses sa last nga mas ginalig-on pa nato ang balaod pinaagi sa ato ang pagtuo kang Jesus Christ, no? Very klaro kaayo ang pulong sa Ginoo kay kini nga verses naa na siya kanang pangutana and naa na pud siya kanang tubag. And kung maglisod kag tuon sa pulong sa Ginoo, I would like to inform you igsoon nga kini nga verses sa Romans chapter 3 verse 21 down to 31, basaha kini it because naa siya kanang pangutana nga verses pod, og at the same time gitupag pud niya ang kanang verses kung unsa jud ang sakto, no? Again, ang atong pagtuo sa Ginoo mo'y makahatag sa atoa og kanang matarong through God, pinaagi sa paghimo sa Ginoo sa atoa nga matarong, it because sa atong pagtuo kang Jesus Christ. And I would like to inform you nga kanunay ka magbasa sa pulong sa Ginoo para maglig-on pa usab ang imong kanang pagtuo sa iya, maglig-on pag-usab ang imong kinabuhi ug aduna kay paglaom sa matag higayon.